Sir. Wala rin driver's license sir. Driver's license. Salamat din. Salamat, sir. Boy. Wala na pala to sila. Nabay luto. Ari dire sa dari. Tay, nganta tay, day adobong baboy. Ali. Balik na ko na ako kamen dasa. Salud, idubog. Kagili nga ako si sa. Salamat ka mangga ko. Mangga. Sigado sa. Kadin ha kamulula oy. Kamigin oy, nayuta diha ako sa Mga bilar kay di magkatog. Dakamang ko na daganon. Dagtagtamay sa bakazo diha man sa kanang nay. Di, masaras kanang kuan. Lansones. Masuk kay mabuhay pa na tunis doon. Na, bahin na kay mi sa nagkuan, karton-karton ang tamisa inagbahin. Karon wala na. Baligya magyutang nga na diha. Ayan na. Hindi pod. Di ba? Gabol ka dating araw best ni mabutan mo nagtek sa gitara. May shaching. Ato kasing ba namin ginamos. Ching na ginamos diha, kalamay man na. Nakalog palit diha no? May sitak. Hey guys, danday may nakapit ko ginamos. Jara ginamos nga. Requested din na nay lagi ni inja nakakitahin ng kog. Nakasaba ng kog was oras at bangat sa ko guys kay naka paglawas si Buboy tong tawanan nang anzo manja. Manatag daw ba kay dandaan ng taganang nay singanan na Jer. Kanang ilang malkanta bitaw nagpapil. Sus pagtanaw na kay di man jud ang itagaan kay aramang ka mazog barug bata pa tambot ja mga jud day hinabang higuhit na ho ang ikasuk anoy Hinabang. ha Mao nang ilaha magdundag papel ang hinabang. oy papel na lagi suwat nga kuan ja tumanggam sa istorya gabaan ko janggingnan nga oy tanawan ning tiguang kay gumalig sa ginamos nakugi paglalang tiguang pa nga nakakaglawas sa trabaho ya janggingnan kay ako matag man jud ko guys di jud ko mag kanang mga ingana na matag jud ginabang nagdepende ra na sa tao kay kanang magad sila ikaw makasada lagi mo nang tagaan kay magsalig man na nagad sila kanang kwan pang mo trabaho ng ilang lawas kay grabing ka matug putod tiil ako maluoy ko ng buta putol tiil mga to ginabang ako dito ko na magdodohag hatag kay maluoy ko na mahinana nga di na sila makatrabaho. Ano ka to si Jaganina? Wala tagikuit pa jud ko. Abot ang ginang nga pangitag trabaho. Di kay magsihi kag pangaso ranis kagna. Nga ikanang lawasa pwede man mangarga. Kargador ulan sa baraw way grado. Mangarga gad ugon say mga pwedeng trabaho di kay nagsig panguhit danang dia pas mga tindahan nga kay ba ng mga negosyante nga igo-igo ra pag negosyo pila ran to pila na piso-piso ra po jagi sa pasagi pangatson tiguang pa jud namalig jagi ginamos Jesus ako nagkogi pa magay ng tiguang na ikaw pa kang nakakaglawas data sa lagi siya di kay kasapot ra na guys sugatan ng tagaan kay morgi konsente po na natang ilang kuan ilang mga azo na lang magadod sila na pwede man silang mangarga trabaho kag buta pa to ato tong balikan at kami inday makita mig butaan ng dapligdan nga kanang magdurut-dut danang lata akong balik jud ko makita basag latsuhat sa nang dayon kaya jang tagan maluoy magtagyon ana
Kaya di padlalim ng what's po kay kuan sa. Iga na galing nga bas kag pakaglawas. Magpangazok-kazok ka di na namadso. Nagkalang isakdanan dala, Jir. May pulis, nga naman na. Ha? Hala. Atong warsi adana. Ay, ako na ni. Ah, mga motor no. PNP, checkpoint. Ah, ano? Abrazir. Sir, driver's license sir. Driver's license. Ngaligo maning anda. Di. Iya, ito may concert ka ng Alicia. Salamat din. Salamat sir. Ang na motor ito na. Ang mga sugwar siya. Ay, mong kuha ni, isarado na. Ay, Labot. Pagda ka, sir. Nagdaraw tag baboy. di kasi ito baboy pa niya na PNP man to. Kubaan ko. Kay, sa isa sa likod. Sabi adobo. Oo, umba. May umba. Bili lang adobo sila, nini lang dada. License tanaw no, jadi kon bagoy mong kon license na. 2010. Oh, 2010. Tag mo expire. Na, magkuhan ko mo sa mga lisensya. Ani bigay silik nami laandam nang kagalingan Marjorie. Tag kuko nga murag wakwak. Nga nami guys. BGMP Ubay. Bitso tagamay. Tapos sila basakdan eh. Lahi pag iladan kay mo pa pagtanam. Dali na sila kuha silang kuha no? Regional office. Dali ara sila Dani ba guys, bawal lang may dani magkamera. Papa di nagkuhag lang purok no. Hey guys. Bangga rang bratungara kaya sabi sa kuno. Gikan sa Brazil. Ay. Brazil di ko ningan guys sa mga. Saan sa ning lugar ani doy? Pagkuhan. Ayo las pala nene. Salamat. Thank you. Thank you, Jagta kada. Thank you na. Kada na. Magkano ha? Naisasakyan na? Na may pretties guys ya. Ang tamisa. Bilis kayo eh. Natanong sabay kaan ha? Elisir. Kala mamupan. A few moments later. Isa may nitud sa. Hey guys, dyan na may sa family house. Asal ba ka na imong mga dron rin? Magod, guwang. Ginamos. Ginamos nga giagi na pagkatagtuso sa. Kama naman sa dosi lagpanood to. Kaya sa dosi, kung ano man. Patay. Habit sa gapo. Batas na. Oops. Sabi na yun na. Ay, tip. Isa na lang kami dyan Eh. Boy, sana dito na na imong manghudog magkakasa boy. Sorry sa mga ganito ka kasi ako rin pang dara rin mga kakasa. Ako yung Gidubog! Kagiling ako rin siya. Salamat na mangga ko. Mangga. Sigado sa gamay. Dahil ka makontak na eh.
Mo di ay. Ika, Out. Boy. wala ko na pala to sila. Nabay luto. Di dala suha dari. Tay, nganta tay. Day, adobong baboy. Dali. Balik na ko na nak. Ako kamen. Dasa. Benda. Ika, Out. Boy. wala ko na pala to sila. Nabay luto. Di dala suha dari. Tay, nganta tay. Day, adobong baboy. Dali. Balik na ko na nak. Ako kamen. Dasa. Benda. Sa punta tay. Hala. Tukang kagmanggang kamay. Ako yung driver. Pagpaajan pas kutsi. Ang salat dito. Mados pangiwir ate Amy. Sa. Adaw ng kasal ate Amy ha. Nga. Adaw ng kasal mo. Ikaw gusto na yung papa. Hindi ate Amy. Ano mo? Pwede ate Amy. Kami nagkasilabot namang duha. Nagkasilabot namang kamang duha. Di po kumangay kasal ate Amy. Ang lagi mo. New Year ate Amy. Hindi ka kasutugan. Kusariat man sa kuhan. Kuhan mo nga. Ha? Kaya pagkasig mga sandunas, ngayon. Imo kung tindahan po na. Uy, yung kahan. Naganan. Uy, pagkasig natin. Hindi ko kasutsilyo. Uy, classmate. Nara ba si Dr. Goldjut, classmate? Hindi na ko ganahan di ate. Ah, hindi ka. Nabunga ko ate Amy. Ay, nabunga ka. Nandun ko ba? Ang-classmate niya, puli na diha. Ano na siya? Tipulin. Kaya na ko naganahan mo, kaya nabuong na ko. Nyandas pulin. Bago pag itagikita. Sige mata. Ang mataan juga. Ako kasi naman sila nga kuhan kong Tasas! Dapat ito, lagi na ako. Ayaw bang ikontak at si Julie niya pag tawag ate Amy. Ang sanila guys. Guys. Ang ikontaan ba sa ate Amy pag Dahil po yung mga bagong sana ni Mario dito. Ha? Dahil po yung mga petana ni Kasi nakasasali ko. Dumunggo. Bo! Saan yun? Kaya siguro nila. Kapag yan. Di pag-practice naglakaw ni. Arong makaibaw ka ni. Praba na nagpinaspas og lakaw ni. Ikaw dito ka magtuon ni. Kay di na do ka kalakaw patugatan di ka mag-practice ni. Ato ka ngagako ni. Pero makalakaw ka ni. Tawaga ka ka. Tawaga ka. Tawaga ko no kanina siya. Tawaga ka no. Hmm? Bato na ka? Mapay pag-abot. Tawag si Dating Aisa. Anam na edad. Diyan nga lang damaja. Birthday na karoon. Kinig ko ulit? Inam na edad. Uy, kasi ganan kay birthday ni mo yung anak ko siya. Tanawa sa! Ganan kay ganan yung birthday? Di ate Amy. Ganan di ko ganahan. Ay, mana. Balon. Ano si balon? Handog man, ano muli ni. Tukutan to ate Amy. Kay birthday ni mo, dadan ta kag balon ha. Ang ate Amy. Nga naman. Kita ko ate Amy. Malisang sagbalon. Hindi na matama na. Baris dito na. Tuon kag lakaw ni. Makakagako ni. Hanggang ako na. Kakalak. Naumod yung ka. Dari mo higda ma ikaw. Ano kay? May lugar. Pay dari mo higda ma. Oh, may lugar kay gibo magwain so. Ate Amy. Basta bakari. Dito na mawan. Baka ito ba lagi ka pa? Di. Ito ka nung kasi no? Ugang babang tumutunod sa putol. Kusugot ka ate Amy. Iyang ba? Ayaw. Imuhang babang Ay mo muna Ako ah! Nadadaan ka lang kong balon, nagbalik na ako. Ako yung buto, si Watabangan. Di sa natin kung kumo ate Amy. Ha? Pumuto na yung baba sa nagbalik ate Amy. Nadadaan ta kag balon. Ang tawag ate Amy. Akong buto si Watabangan. Nganong ipabuto man ate Amy. Kung ako kumuton. Ito kanta tayo day. Mana? Sorry ano naman. Di mong babang. Hi guys, nagbiyabas si nanay yun, nagbunga. Hello. Nagbunga, siyang biyabas na. Hanap ko siya, naghinog na.
Di ba si nanay? Ano na ako magbayad sa to? Yung ulit ka. Woy! Sa tayo, sa? Isumbong ko ni mo nga? Hindi lang si Amy, wa Na nag-rescue ate Imi, naitaghan ti Imi. Mubalik man to tay. Ate Imi, naitaghan ti Imi. Kuha, good. Di ko Asaan na, boy? Ah, Yes. parang. nanay. Kung nga ang tataato tay. Mga kwanto, 400,000 siguro to. Kaya nga nang 300. kaya nga nakabaka, ang kita nag imong sa sintay nga na raman. Sa Pwede sintay nga nakabaga, Philippine. O nga na, mga $500,000 siguro to. Sayang, apit ako bahin. Ato ko. Kumuha magkatiro. Kaso ka day? Dagan sa kaning so ko mo ate Inday? Ha? Ako ninda doon, ako ihapon po. Ay, mangha ko buhak di. Ako ning ihapon classmate. Kanang kan, o adyaw na pag isang bayad na, kana mahawa na diha. Di bitaw. Mga kanding ni ka sa mga kanding. Kaya mapugyo Asa tong gamay nga kanding, nay? Nada na sa atong kanin. Wa Nga naman. Nga naman, videohan ni mo. Sa di, sunod Inday. Inay ha? Adyaw! Ayaw. Ini dari kanding dia. Balik ko ng Amy. Ako nung lapdog Butag ano nang. Ako nung lapdog na ang nilulalalay sa waya ti Imi. Asa nay? Asa? Asang anak? Ate Imi. Dinay nag-birthday karon Ate Imi. Ikaw. Ato na mi guys. Ato na mi tay! Wednesday nay. Ha? Wednesday ko na ko si Coco. Ale! Balik kami din. Ato na mi. Yes. Koko nga pangasawon. Nga nga. Sinanara. Pwede. Nanatang aloy. Ato. Ah guys eh. Kandero sa Patlongkam. Video Di dito rin to sir. Asa, Kaya asa? sa kaliko anak guys. Oh. Tara guys. Ala, di mo na pwede palitan. Sa Pwede mo kanila. ba? Pwede na palitan. Biki. Di ba abi po na bitana? Kaya tamo tanong ta ni. Ano baligya na? Baligya ba? Tataw tayo. Pwede na mo palit. Kasi baligya. Ito sa sarap. Hindi lagi. Adi di na baligya. Ano din na duwa-duwa ra na diha. Ah, nga na muraw ka rin na ikon, baka tong... Di uy may mga kuan mo. Kuan mo. Ano mo nag video? Musika ayo ka. Ay, wow, nag-video ko uy. Aw. Ah, pakuntas lagi na. Kuntis at Ah, pala. ilas mama ni Juan Rosalito ah. Palami ay... Ala, palami ay. Pagbayabas. Nagbalik. Nagbalik tamo, video balik. Ano, tamo ko na hindi ko na. Ato ka, asa magkakayotor? Nagkakayotor na rin kay gamera. Unahan gamay. Ano ginagawa yun tan ka? Kani, bakit kani no? Pwede ramang ka na. Ada, murang bilisang Ako mag marigid. ilang rami gani nga perting gamay ya. Makabakin. Pinahin na lang, Jer. Kaya mong video ko, Jer. Dari side. Simintoon din nilang ko ng kanalan na din kasada. Naaskon, Bi. Taratang istoryahan sa ni, Bi. Mga niya mong Patlongkam proud ka zo na ay mga tanang prutas sana all happy anniversary barangay Patlongkam guys ano party na Punta ng puta sa putusan. haba
Ah, daghang kalamansi ah. Ata kalamansi. Kalamansi sili. Ah, guys. Nagkuha na dyan tao kang Mario yung kalamansi. Hey guys. Kalamansi. Ikaw ko ang daghan og. Ha? Babi, san? Babi, ikaw rin kontak. Ikaw rin kontak. Very good. Kung ako nimo?